Christmas is in the air na gyud mga kapuso. Ilabi na kon imo makita kining gingerbread castle nga ginama sa mga pastry chef sa Bohol. Usa sa mga nagpalayo nini ang usa ka proud Sugboanon. Anong report ni Mark Rijabella. Bao ng taas nga pasensya o pagka-creative. Musugat sa mga tumatanaw kining gingerbread castle sud sa usa ka resort sa lalawigan sa Bohol. Dayag ang diwa sa Kapaskuhan ug katamis sa pahiyom ilabi na sa mga chikiting. Patok usab kini sa mga batanon kay pang Instagrammable gayud ang matag anggulo. Tulog ka mga pastry chefs ang nagtinabangay sa pagbuhat sa gingerbread castle nga musugat sa mga bisita. Usa sa mga mamugnaong chef mao si Marlo Lido, 32 anyos, kinsa naila sa iyang mga artisan bread. Giangkon ni Chef Marlo nga dili lalim ang pagbuhat ni ini gumikan sa kadetalyado. Challenges na mo ani Sir Nico along the way, ang kaning pasensya gyud Sir Nico kay ilabi na aduna kami limited time to prepare, especially challenges also sa one of my staff. Gawas sa gingerbread, gibutangan usab kini og royal icing, fondue ug ubang delectable sweets. Wala pa nung balinga ni Chef Marlo ang kakapoy sa paghimo sa gingerbread castle sud sa 14 ka adlaw makahatag lang og kalipay sa katawhan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rijabella. Balitang Bisdak.